Hoy, bisa na ko putong da. Isugo may EJ, boss. Jangan diri na manok, tigbaso ko na ron. EJ ba? Isa EJ. Wa EJ dire okay la na naog da. Tigbason di karon, makanaog karon. Sister Jud. Sister Jud. Ay, zero sa test gani ha bay. Atay. Nakatapad siguro kag kuan. Bright kayo. Sobra pa sa bright. Ina na sa kuha tapad kay perfect di ko ganyan smart no. Tapan mo kay bright. Ang perfect ka. Taka rawang ka nga siya nakatapad og bright. Bitaw. Ay sus, pangutanaw to kabe og bright pa ka sa mat. Puta na. Unsa man ang pangutana nimo ba? Basig perti pa na sayo na. Sayon jud kay ni. 7 plus 7. 7 plus 7? Oh. Sure jud ka na yung pangutana? Oh. 7 plus 7. 15 eh? Kung tawa mo ka? Abi na ko wala ka kabalo ba. Tara! Skip ka. Ah, ito mga ron. Ay, dito lang tao? Sabay wala ko gibabalon na ni mama bay. Ay, wala lagi balon na eh. Wala jud ba. Ah, sige na, itong oras na ito na akong biskuit diri ako kanang tubig na ko. Mayroon mo po. Karoon mga kaon na po ito ba? Di? Tara bay. Dito ta? Pagwas na yung balon na, gutom po ko ba? Isa na po ni, pero wala na itong tunga ni. Ito na itong ako na. Yan ang balon mo eh. Upset, nahila din ito yun. Dali no. Asa ka sila. Wala ang mga Wala, bigyan dua. Wala, bigyan dua update, EJ. Dali. Asa ka sila ba? Ano nang ngabsin ko sila? Tapos silang mama ba kasi ikabsin. Gisumbong na silang maestra. Kasi putong buguyap si Bintoy good, mandamay kayo ka ng, ano, si Batay ba? Dali. Maganahan lang po ganyan kung sibat-sibat no, kaya mag, ano, okay lang po kayo ba? Kaya ako din putas, medyo manghatag o biyabas. Takta na kayo ka no. Bintoy. Ano yung puro sibat noon? Pagkakaon dyan kag bisag asa ba? Puro? Puro? Ibig na ba? Sabi mo naman. Mias mong tubig ba eh? Ano kayo? May kayo ba eh? Lagi ka na eh. Doon naman pagtimpla. Timpla, na mga timplas balay na. Yatis naman kayo ba eh? Ginahan ng inom. Ano? Moro na yung mga timplada na oh. Bila na po. Eh, puing. Kung tubig ba nabilin, buhay butante. Ito kung tubig ba Baliko na ko eh. Tama na nih, kita unia lah belum uban. Sana perlu uli uban ya. Fights. Bantog lami kayo. Hindi kayo mong tubig ba eh? Huwag ito katimpla dyan mo. Bis kayo. Ritor kayo no. Ano, di ba taron? Bingaw mo kayo taron? Umang ba? Yan eh, ito mga tropa ba? Ribat lang ka? Malpa. Sige, mag-get out sa gawas ba? Simpat nga to eh. Tara? Ito nga to nih. Oo. Pa, ito nga to. Ito waktu minum nih. Siguro nga. EJ mak dulu. EJ jud ay. Oga. Asa kini madto nih. Oga, ito pa ko tanong ng ngapsit. Bye. Aka.
Dulong ko dito sa bay, unahan bay kay nagtapok ang trupa ba mamutong doron. Kamo sige na mo sabay. Mutong? Kanto gani ni absent ning kagwang bay ki. Naaday tanong mutong. Ito nga. Sabay lang ta. Ulan nga, magyapon tayo tuwan ron. Wala magyapon sa bintoy. Nagino, kung may modalas tuwa no? Yan eh. Ito, behawd kayo ito sa mga pros-prutas dire. Sige no. Basta may mga kailangan dito bay. Buang ako'y bahala nyo dito. Buat tong area of responsibility dito. Tara. Pasita. Uy, nagpasalig bay. Saman, Tara! salig mo siya. Tara! Interest niya nagpasalig siya oh. Kasi mo bahala sa tuwa dito. Tara bay! Tara! Tara, sige na mo. Buang sa pa may dugayan to dire. Ops! Ah, ka ay si lakaw-lakaw dia, kerang-kerang dia. Dali man ta, di ba? Ngali. Magtas ta. Dili na motor nimo. Ha? Dali, lita na day. Tara! Dali man ta. Dugay kini motor eh. Asi, tara. Ganda ko. Dali dia. Dali ka ba? Kaya mo eh. Tako ba? Tuloy, dagang putong. Ay, butong ba yun? Dili bagage. Oh, ya. Duro. Iya, eh. Iya, penita sa area. Gago, Padali dia. no lay mo bay. Saman, Pwede naman diri mo aki. Sari mo. Arao. biscuit. May kapoy ba ta? Sir, tara. Try. Exercise, ya to exercise. Tira. Yo. Sako na butong. Sakon pa daw doy. Sakon pa gani oh. Sakon jud mo ni. Sapa. Kita na pinasaguan ba? Bantog istabay ta. Marama gyud tra. Saka nyo bay. Cheers juga ane. Ako di makatak kay sabay ramang ko. Tabo. Eh, dire doyo, dire ang butong doyo kay daghan kayo. Hindi hangi ko nagset-set ta ano kay gadagan kay butong. Gigi. Dali eh. Kana. Doy, dugay pa na doy. Ati lakaw pa si EJ. May pa si doyo. Ay, asa pa ka to dapat ipalit to? Pas yun sila dito babay. Hindi mo na ako kahila rong kagiya dito. Tigbasan yung mga buhanga ron. Hoy, isa lang ko butong da. Sugo ming EJ boss. Jangan dili na mo tigbaso ko na ron. Guru si EJ ba? Guru kay des EJ ba? Ini man dito niya kaila dito di ay. Biskit mata impas itu undoy itu patigbasan gitu ron. Di na ko balik doy, bahala sa dito. Eh kol, gisugol ang mga EJ kol. Isa EJ. Wa EJ dire okay la na nauda. Tigbason di karon, makanaog karon. Ayo kol, bata bago kol.